habagat andos. Katapusan nga battle karong gabi una. Team battle na ni bay. 5 versus 5 versus 5 versus 5 versus 5. Kuwang mo sa Big shoutout sa Azul Tos Lubuwa sa to venue no. DJ ECQ, happy birthday. Busik kong og sa tanan natin karon og syempre ba big shoutout sa mga liga nga itando no para mahitabo ni. Last year habagatan mao gyapon. Tulo ra to. Karon 5 na ni. Tistingan ta ni og musalir ba gyud ni. Walo, pag-introduce ako, walhon mo, ana na ta. Ano day? Natay mga headers mo yun day. Yo, introduce yung tibay. Hindi, sabi sa kinsa na. No. Yo, taga-Kaya Rap Battle, yo. By the way, G-Boss. So, represent taga-Kaya Rap Battle. G-Boss! Salamat kay Tanan, Rapolo, Jan Leo, Tata. Sa Tanan Team Rapolo, salamat kayo. Represent taga-Kaya Rap Battle, AGC, Ibar, Unlimited, Kiji, Amo. Let's do this! Wait sa, tanaw na to ha, mas maayo, libilan ninyo among libil ron. Yo! Bohol represent your representing ano namin na siya, team na organizer. Yo, Bohol represent your and kung kauban nila si Crazy Rap, B-Boy, Alas ug Dominic. Rap ko na ito. Yo! Rapolo! Wani Bayas! Kay Lahi! Klaro naman! Sprout! Yo, check. Sprout. Bactan Island 6215 represent. Dagko na mo, palailan yung mga galingon. Teksa. Yo, si Tranchik! Salamat dahil ang pulong sa Tanang Liga. Shoutout dahil Tesla Chon og WG Auto Trading. Salamat. Yeah, bago sa eksena pero handang mo padayag. Kini mo pagsalang karon mo ng amot sa bayag pero ulang nila. Garbo. Garbo sa akong shoutouts Nigel by Dili Nigel na Nigel. Shoutouts MN Production, Street Pharma. Siyempre Rapolo, sa nang tao nga na diri karon, pakpaka na gabay. City Jam. Bisimal. B-Wayne. BSK represent. Let's go. Man na sila kuhan. Bimpiang no. Manabay, so ang daga na ni. Una ang Tagakay, sunod ang Nur, sunod ang Rapolo kay Lahi, sunod Sprout og last ang BSK. Yo, game na! 5 minutes kada team. Tagakay, yo, minutes na tanan bay. Junior na tani bay. Bande! Go! Usa ka round para sa Tagakay, let's go. Tagakay gang! Yay ka! Ano man din may sa 5B5 na apel? Felt like we could breathe the fresh air pero kahuot among na-feel. John Leo! Sa una, tagilid imong pananaw, karong 360 naman, sir. Kaong banching kumi kabuok. Pilitanaw ni mo na mo ron. 50 mil! Kay aragot ya, banching kumi kabuok as kang daghana malamang. Unsa na lang kaha kung naami +1 tanan.
Grabe kaalimuot. Mura na tag mga sinugba. Sa kadaghan na to dire pwede na ta mag-outing ugma. Speaking of sinugba, kami kung kangwa na bali. Itong pasalagay. Pues proud yatay mo ipagawas ninyo si Pulong. Pero pre, nasila'y kauban nga El Shaddai. Nazareno daw ilang ingon. Nang nilabay, puti nga panyo ang nibalik, bulingon! Okay silang liga. Dagan silang tao tig-react sa ilang mga MCs. Pero ilang mga crowd wa kaarik iwa man sila pampliti. Sa tagakay pa mo ni duwa, perminti yung tamong libre. Inighuman pa sa event, pasakyon pa mo ni Jibos ug free taxi. Oo, mauna niyang mga Sprouters. Maayo daw ni mo multi-brand pagpadulong nila diri ilang service multi-cab. Ay, sa murag katong linyaha gamit na bay. O gamit na bay mo ang ilang mga babay. Kay naata sila'y dala nga masakyan padong diribay. Kasulang di kalabang sa Mactan Bridge ilahang e-bike. Oh! Kay kani si Real J, nuts man eh. Malisunis kasakit. Kay sa galawan na mga clever na mahita mo nga tragic. Kay kaning patay ning taga Sprout sa kumpusil diri nga gamit. Dahil mo gawas nga mo! Karong unlimited di kablit! Ug partida. Na may kauban taga Sprout. Import nga taga Bukid. Awan ninyo si Ivaro. Naglo-lo ra sa kilid. O galo-lo ko sa kilid. Sa akong utin gasinaw. Akong utin pariyag naong sa Tagalor katong upaw. Ang upaw! Huwag mo itong mga upaw ah! Alina na! Kay teacher na siya. Makita rata tumoy sa lapis mauna ilahang blueprint pero mausab na ang guhit. Sa kasinaw sa iyang ulo. Mura man nagtumoy sa bulpin. Sa kalingin siyang ulo, mga gulnat galihok-lihok. Makapil ka nagbuhok kung ihuluna sa ilok. Oh, roll on sa ilok, isaktong taga Bohol. Mura na nag-chocolate hills base sa among pagpaniid. Kaya pag zoom na mo sa iyang na ay resort sa kilid. Kaya unsa gani mo ligaha? Lur! Unsay meaning ana? Lil stroke so relax effect. Pero de, joke ra. Kaya ang liga nilang lure, League of Underground Rap Enthusiasts. Wow! Mauna ang ilang meaning pero sure na nga pildi bisag kinsa pa nga MC why still be enthusiastic? Kaya ang kontra ninyo, KJ! Kaya nga nung naamo dire, para magpataka sa bira, pambato ninyong MB man galing mailaper ning pil dito sa Sugbo. Di maihapdag kapila hinuon, di man magsilbi ilang zero, nagpadadalag lima! O nagpadra na laglimangan nung kamo pa may gikontra. May paggisopan na lang ni kalamay. Malipay pa migkaon. Nagihatag mong kontra way lami. Wala na klaro haon pero wala naman daw sila ikaswap maong kamo na lay bughaon. Tungod hurot ng kalamay karo kamo na ron ang nakalamay ikahabwas bagol. Dayon isagol ang sulod ug sa dayon isagol ang sulod ug ang utok isuwa karon kumpleto ng pag-anhi sa azul tos lubuwa. O ilang punchline kay igit. O ilang punchline kay igit. Mga rapper nga grabe ka kulit. Pag-order na kog kalamay mga giatay, ang sulod ka tong glue nga papilit. Ukto kag kalimot minimum work flick. Karon ka masilat kung mga wag asawa nimong purikat imong isud pa sa bilat. Maong delikado ka fuck amat naka cross eye work from home among set up sa upaw naka on site. Yo! 45 nakatutok, ikaw ay musaw, nakagbalakit na sa ulo. Pow! Opo ko sa baupaw. Dili rapod na pasiaw, gipakitaan lang namo CD unsa upag gamit sa sinaw. Upaw! Pow! Kugay na po kas BSK. Mao ni sila bay!
O mauna na sila. Mga MCs nga papida, panay taot sa mong liga, mao'y ilang binuhatan. Waday ayo ang dagan sa mong sistema, sa hip-hop wa mi lisensya. Sa hip-hop wa mi lisensya. Waday ayo dagan sa mong sistema, sa hip-hop wa mi lisensya. Sige pag sa among lihok gisumbatan pero sa higayong na mga MCs dihas inyo nga gi-reject, gipilde og igurang gibinuangan. Ari ra gihapon mus tagakay kay maumay nahimong silunganan. Mga MC Pilingon, gasalig ra ba ya CD maong ayaw na mo pabida? Kung may CD sa inyong salida, nakakahamoy mapakita! Oh, wala salida kay pakita. Kinabay biweng nga malazaki. Pwes, tamakan na ako imong ulo nga drug at sobrang bloody para bang ayaw na mag-start itong wasakon na Rose. Ay mo palabi sa gara! Inter-barangay ra mo, waba mo mahuwasan? Di ba meaning sa BSK, basket sa kalunasan? So, tiyakin! Pero na-age limit, siyempre. Baka walay apiki, bro. Kana si Jam, bakit amis? Iyang iniso! Kita nila, Midget ang height niya, senyor edad. Mga taon na lang maglibog. Mauni si Jamuran kung amahan niya si Mirox. Mahal niya si Mirox, kaya mong opensa way giila. Bisag kinsa matambakan. Ang mga opensa way giila, bisag kinsa mabiyaan sa kakusog na mo muskor, maski si CD matambakan. Oh, may si CD ilang import. Diyos ko, may pagmaghikog. Kaya mas kusog pa man mo tira ni mong tres ibus dyan leyo. Korean basket, dimisentro si kanan kung mauna inyong pakay. Sa poster kami ang center o baon mus dinakdakay. Time! Ay, sa ulap, oy! Time! Napayra pulo ba eh? Napay pulo ba? Sige, wait promo. Ayaw niya, Wolf. Sa may kisaliganan nila. Naiduha ka champion. Kinsa si Pintluma. Katong giba-dibag ni Loco pag last event wala gabae. Pero gi-promo ilang battle maungwa siya maulawi. Tambok nga bullpen, pentel pen. Ang penmanship di makabali kay mas tambok pa kunimo, mas dako ko diri agi. Kay oo, mas nako siya direk agi. Tapos na payban. Kang loko. Namo na og bara. Ang pangutana ana, bro. Ano magbuot man ka? Kaya akong nabantayan. Duunon ka o mga chicks para lang makayatan. Akong flow pinaloko kay ka na ilan tanan! Kay kinsay na ninyo? Ako. Teo? Bata pa, Teo na ka! Sana ang sadhalata. Ang tingog pinalo niyang suwat minggoy na tanan. Daot tag-player ang Rapolo. Kay nanguha nagbanga kung naamoy climax nga nagausan. Kana nagausan na! O karon humanamig banat ninyo. Naana ta sa exciting part para yadris na mo karon ang issue. Kay gabi manaway sa mong liga mga sir. Igura mo na mong followers, wa ba na ninyo ma-feel? Igura mong nagsunod mo na'y tinuod sa pag-post na among mga reels. Permi ming palag, always ready ni sa clash. Basta di mi mapugnan sa pagpadayon, bisag permi lang i-bash. Oo. Kay sa mga katunggali nga liga, nakita namo inyong bunga og sa inyo kami proud. Yang taga kay naaramis ubos. Kay wa mi labot sa inyong bunga. Kami ang ginto sa underground. O kami ang ginto sa underground.
Gipaagi ra nina mo og skills samtang sip-sip ra mo pare-pareho. Kay kami ra man gurong ligaha ang wa mo tsupa ni Boss John Leo. Oh, kay bisa pagbali-balihon. Yo, kay bisa pagbali-balihon kay masakto sa kabaong. BSK Sprout o Apollo, hasta luha mo ang pat yun. Maunitaga kay Massacre sa 5v5 kami ang champion. Ang inyong patay lawas kada Ugan ang galon! Tagakay. Kaya ako'y amo nga muhansa. Ako'y ganer nga murakrak. Maong patay, wala na Toskoy sa inyo lamay ni maghantak. Pwede kalungon kamuga tagsa. Walibog di mo masaag. Kay nakapangalan na sa inyo ang coffee na murag Starbucks. Kay feeling high. Kay feeling high. Sabog sa ganja. Feeling star. Di ko ma-starstruck. Muni Starfall ni Mirana. Kung kauna mo mataga. Kung pwedeng star lang. Hala, bakit? Kaysa battle di katakas. Kung pwedeng kanta. Tamo starship because Nothing's gonna stop us! Ivar! Nga DJ, Likon pagkagapos. pistolerong aniamo. Among ikon inyong batos. Niya mag-antos sa kahagdos. Kay balikon na mughandos. sa napusgot among sudlon mo Ang liston sa sapatos! Ay ang! Murag liston sa sapatos kay ang! Among kontra ang mabuthan, pangutok kay ang! Murag diha mo nagakuwang, kami tong ang! Avatar dili mapugnan, kamutong ang! Mupasaka, kamoy matumban! Mga bininyo pagkalat, kami di ay nanghibos, maong wala na intro-intro. Ipagawas na si Jibo! Wala pa. Maragwa. Apollo basketball! Mga yawa mo! Time stop. Oh, malamang yung angel ninyong kaaway, Miss Baby na ako. Inyong auto kay makitid. Congrats, naghana mong nailad sa away na mga scripted. Oh, babe. Oh, no! Daga na problema nga na aging. Pero nabalik siya pag mo, ilang din ka. Mong Jibos, will you marry me? Okay, lap, please, Jibos. Magpakasal may in this moment, kaya mag-away. Kasi we're married, wala kayo mamawaway para na sa engagement. Mana. Wala pa! Kay kaming team Tagakay! Our life is full of miseries. It can be misters. Some say it's happiness, but for me it's worthless. And how can go next or next be a mess? Some say they call a test. Wa mo kasabot kay katong tanan. Stay kawa. Wa mo kasabot kay katong tanan. Englishes. Oh, karon, gisampulan mo sa akong mga kauban. Kay kaming team Tagakay. Jack of all trades, master of satanan. Yo, katong mga nagdis sa among liga o mga nanaway. Ali mo dire! Luhod mo tanan og tuba ang Tagakay! Die! Ako dito. Mga buang!
kayo! Moingon sa mga giatay! Abang tograng ay kamong duha na sinupay! Wa ko na ko'y dag-anan nilang 5! Respeto po sa muntang piunay. Ila pang gigawa si Jibos! Igawas to biski nakasis nga Papa Jesus! Asa Sidi? Hoy, Sidi! Resina o! Sa kadaghan nilang ang ngalinya! Mura na mong nabuang! Ninglapas na mo sa time! Imong naong murag baboy nga nalitson ka! Wapa! Hoy! Hoy! Way lamin yung mga tira! Oros rabot-bot! Bate yung mga poster! Di ka man ni Jibos, murag horror-bot! Mga Jijimon! Mga iniditra sa cellphone! Oy! May budget? May budget? Okay, game! Yawa ka, mga yawa! Okay na ba maninggit dire? Mga yawa! Mga yawa na sa Rapulo! Balik! Mga yawa na sa Rapulo! Balik! Okay! Ang demonyo na sa Rapolo! Item! Mga lawat sa atak! Dagani mo sa buwanga mo! Oh! Ay sa, dagani mo kay makasasakay ka! Oh! Anak! Mao na rasta! Mao na rasta! Kay ni Sidi ka nakig-jamming! Mao na resulta si Rasta nilam ng aping! Ay mga adik-adik ang animal! Kung yan ay tambot sa apil! Pin, bugal-bugalon man kang! Anong sa liog manibugi ate? Awan, naglitong na noon! Game! Game! Unpredictable! Ay basta tunay! Mula hupay, bawal dire, baligbeng! Kini may dog, mga brad! Kada adlaw nga kageng! Dahil kay trip, bra! Lura mong tapok, bibibangin this gang! Buhol ka ro na magpauyog! Inya, ikaw tabak! Palihog kong! Lugod sa imong liog! O di na namatabla ng patuaw! Lihain na nagsugod! Kaingon akong mga... Kaingon akong mga kauban nga sa BSK na daw si Papa Jesus pero di tana adto ta sa Sprout kay nga Ginoo nga mo piyait. Undang na laging habhab! May pag-uuban kang CD! Tanawa! Nyaw kag bisti! Kay, patasanay na og buga! Pero sarap wa kay duwa! Sige ra ka og pag-ubag! Pero imong tema makaduka! Parehas imong problema nga ginawa! Oh! Para ninyo, tugang mga tao! Dili oy! Naghilom ra na kay natural nga naminaw niya! Amaw! El Shaddai versus everyone. So, apil ko na yung mga kauban. Nasa comment di mo ba? El Shaddai versus everyone. Ya karon, nata sa Rapolo. Gusto kag makig one-on-one? Imposibleng di masunggo kung gihinayan ka sa kong right hook aw. Di ay wala di ko mutuo. Kay balik ta sa Ginoo, aning kalbaryo ka masangit. Ang panganya El Shaddai, gihulma sa Ginoo, pabalikon, pasakaon ka sa langit. Speaking of El Shaddai, itira nila si El Shaddai. Asas bisima na rin mo nga magsabagay. Ano sa Facebook man magpakingay! O niya inig personal mag-apiray, mga yawa, mga piling isog. Itong magliog, kaibingog.
Paduwa kung Rapolo, kaso nga lima-lima. Gipauban pa mga kauban para matabang ang pagsaulos mga linya. Pero palpak ang gimugna nga kagubot kay makutlog tagsa-tagsa kay pangtumban ng utanan humagluwa sa mga plema. Kay bistado ng mga anggulo nga magtuyok bahin sa buhol. Tashir, Chocolate Hills o Kalamay, kapila nagibalik-balik sa mga kanahan. Kadaduwa na lang, ingana ra, ang ilang malitok, mangutana lang yun ko ba, ingana na yun, kalimitado inyong mga utok. Kikusog mo mang down sa buhol, grabe ang misery, pasig nakalimot mo ang Cebu may unang gitumban sa mga dayo, kung magbasi tas history. Cause island here I see so spicy, tumban nilong Cebu, Miguel Lopez de Legazpi. Siyan! Anong ikuyog man mong rasta sa CD? Pati ag line up nimo siya noy! Mga adik! Dapat imong tang match option, imo untang gi-change. Inform lang ka ha, na kung tao si LeBron James. Kasi mo dang si LeBron James. Pataka, maning tanga. Hoy, walay LeBron James nga gahi o panga. Adik, kamong apin. Bisiman, nasuko, kayang uyab, nilsaday, gitsansing. Kay Sanlio! Sanlio! Usay lasol si mong utok! Kanong di Rapolo minimo! Kay taga-Sprout, taga-Kay, BSK o Rapolo! Ala sige, kay kitapok naman nimo! Ang mausara ni og tagak! Ang mausara ni og tagak! Kay di ni masilbibay! Napay tambok! Ay duha ka tambok! Siste mga busog na ani animal! Kay duha na kalitso ng gihaon! Wala kay labot ang saday! Kay amigo ta! Di ka na tirahon! Pero arit ang rastabay! Kung makaasta mo rakinsa nga hawd na sa duwa! Nagtsambra ka ni Agi Brad! Kay akong paray na chok kay naguba! Kay og na-split lang ang duha ka rounds! Siguradong dihado, delikado, literal! Oy, rap battle man ni JC. Kapataka, magkag-dive. Magkadirete man ni Bodol Fight. Kaya Bodol Fight pa nga away. Kumbati kaning duha. Bisag magtuto siguro singot sa kanon. Mangaon gyapon ba? Ikaw mukaon ka? Dili. Iyang gikaon, bisag sa pagtulon, iyag yung gipugos. Asa man nga, si Sir MB, anong mustiyaw man ang gipotos? Kay gitapok 5 kaliga para makatukod og empire. Pero ang Bohol dili mi musugot anado. Midayo mi ani para mamiliti. Reverse gentile sa inyong land ba unay mo ka exile. Generic ra batanan. Og sa mong punchlines dili ni ma-detach. Gipasakay mo sa generic nga plane. Dugmok ang labas ay nagtugpa sa plane kamong tanan ng makras double meaning. Nya ganahan daw kalamay. Ningon pa ning hangol. Sige tagaan tikag kalamay pero mapakon tikag bagol. La, sis man sa gabi eh. Pareha ta. Pero excuse me, naibuta. Last four. Ang ayaw ni CJ. Ayaw isa. Asayap ni CD. Asayap CD. Sige, pirahin. Let's go. Kay mi inom kog sting para ang la sa kundila na moderetsyo o ang la kung giinom para dito na sa mga kids dileyo. Ako na sabi! Aray! Unsa? Nakasuot min sa Karapolo. Kay gitsupa na mo sa Leo. May istorya nga bataka. Nakasuot min sa Rapolo kay among gilubot si Tata! Eh, ikaw na ko maglawas! Tungo nga nadlok! Uy! Kada ba yung mga lamok baya? Dalir na pat yun, basta tambok. Yo! Gawas na si Jibus. Pero wa'y mahagi tagakay. Mas dibili pa mi sila hilang niya MB. Mo tigitawag na taga-cry. Ay!
Ay! Taga-cry! Unsam na inyong mga amo, dili na nicer. Bahala lang na polo ko, dyan Leo. Basta di mo na mong organizer. Digimon ba na hanay? Digimon ba organizer? Ana mga tira, dili na nicer. Giatay na G-Boost, nag-post og mga picture nga mura og Marvel. Tebas kayo! Ako sa! Mauna ako mga freestyle karon. Nag-init ni par. Po siya og Marvel, ako pang Infinity War! Unya karon, mupalag mo! Usara mo mag-apos! Usara mo ka-snap! Mura magsitahan mo! Okay namin ni John Leo kasi ni G-Boss ng utok pang caveman. Okay namin John Leo kasi yung organizing ng English. Wrong Graham! Yatay rak-rak, puro rak-rak ang mga cute. Siya ako mga niya chef bolero. John Leo, anong ipaat ba may duha ka pistolero? Oy! Wesa! Ay, ako sa! Duha ka pistolero, ay lang sila ing nabay. Di na duha ka pistolero, duha ka El Shaddai. Ano? Ano kailam? Di ba ako nasuwat? Buka mo na. Ayaw! Kada pagbula, mga mugbo ra ba kaayo? Pag unto sa bula, nilapas ninyo! Kaya kay Tuhanan ka El Shaddai. Mura ka bunda kay mga import. Tanawat ang usamo ng EGC, mura Pinlord. Pero, ako sa imo sandok. Pero, dili ko mahadlok. Oy, kung kanay mo ra siya si Kinlord, yan eh, EGC nga tambok! Tambok mo ganda sa EGC. Dako, to siyang agi. Sige, after tabra. Dako, ni kang agi. Naging aware na ka. Yawa. Sa to sa... Ay bar, amo. Yata, mga chiclet. Ano yung kambal? Ano aday? Triplets? Maong! Iyang purol, maong! Pataka mang kapin. Di man na sila chiklit. Wala chiklit nga naaman diri duha ka piglit. Piglit pa ita. Mga man namin, gusto rin. Ito mga man na, ghost nila eh. Dito mag-goat eh. Mura na ba siya tuloy? Game! Loko yun to. Bossing! Risky dahil mo ha? Grabe lig-on kayo mag-tandem. Na ay may mo bars, may mo multi, may mo wordplay. Pero lang scam ang Maxim. Nag-scam di ka og Maxim! Bida kay ang computer! Nag-scam di ka og monitor, kita kay sa computer. Scam eh! Scam! Scam kagaw! Ay pagtutuon ako, mangilag ng tao. Ano na scam amang ka? Pwede na makunta ka mutug pa! Kabaw ka ng scam kontra ni Soyja! Ang sama ni Leo. Puro maganihit, pirmi. Huwag na
sa lure 15. Oh. Uli na lang musbohol. Bahalag mo lang ticket libre, di mo magsilbi din eh. Bisag puro mo rap enthusiast. Puro gihapon mo nga mga outdated MC. Mo, Jud. Pero bilib po rin tagalur. Pero may consistent mo kumbate. Pero ang karir wala pa'y sure kung naabay maani. Kay real talk mga tol, magka-movement rin sila, bubiyahe. Movement, biyahe. Pero kaning sprout, wa ni lambo. Tanom wa ning dagko. Daghan pa mas deserving anong kalit nga ni Tando. Ano bitaw? Back out na lang mo. Kaidahin na lang ni Panyo. Basta skills yung ipakita aning taga-lapu-lapu, wa mi nainggan mo. Pero speaking of sprouts, Ay, kumando. pastorya ako ka sa Boss B. Hinaot matauhan pud mo. Ano sige mamugaman ni mga MC nga gipakauwawan ra mo? Oo. Halos kada batil sa syudad. Pirming badibag. Grabe naman sad. Labi na ni Sigo ano? Oh, feeling pud ka boy. Mga gago ako'y nailhan ninyo oy. Ikaw na sad. Moni klarong pinaksiay. Pila kalima pa ang magsangka nga murarag inapiray. Sprout. Kinsa ni bay. 5 pa mong gisugo. May gani na si Elishaday pinakailado dihang bugo. Pinabilaan ko mga buko. Mao na ang head start. Ako na maligyan prutas, ikaw na maligyan og simpa. Last time. Okay. Sa SIM card. SIM card, ang bars, inaana ba na dud? Imong kaka o imong SIM card parehas ra walay load. Pero wala pa ko mahuman. Wala pa. Kaya inaana ko ang art. Wala ka gate sa akong bars, no? Eh, dili mo ka-smile. Mauna ka ron, Elsa Day! Ipawi mo pagkagiro. Smart, bisa mo stubos pa ka sa glow. Di dyan kong kumabot dito. O before ta mahuman. Before na ako makalimtan, nari na to sugdan sa pinaka-bulok nga liga sa tanan. Ang raprakan. Oh! Anong na-loading man mo? Si boss, yung mga batos, assuming kayo? Pinaka-bulok ang gis... Nakabulok ng iskutan, pero manik ka na Biski, ang biski. baiti. Ang baboy na rin, wam na yung malawgi. Di mo worth it, kung lagi mong kinaon, pillets. Unsa ka niya? Unsa ka niya? Ha? Kamu na? Yo, Biskay ha! Asa mo si Rasta? Biliban ako ni Modo! Di mo basta-basta ang galawan! Hip-hop king ako niya, Rasta ang pangalan! Ano lang sa ano lang pagdahong na sa hip-hop mo exist ka, may patunay nga B-boy, consistent pa. Sige, arita ni City! Grabe ka overtime! Pero walay lakas sa mga bara nga sequence. Nga natin basta gikan kalunasan, mga taas ka ayog sentence. At last, wala gyud mahadlok ang usa. Siyang amangtas, wala gyud nagdinalo. Nigawas na gyud si Baywin sa sige og tinago. Yo! Pero shoutout gyapon sa liga kung asa tagagikan. Paningkamot gyapon ang pinaka-importante sa tanan. Salamat sa Rapolo sa mga experience nga akong nagian. Pero si BL gyapon number 1. Shout out! Shout out, Boss Nile! Ate, liman mo nga naman ko. Nagilom-hilom ra ang buhol. Kasi nagtuog na kalimtan, buhol.
Kung saan nila ako naka-istorya. Nagko kay mga bling-bling. Kapag ipangutahan ako, kumusta ang Cebu? Ang tupag, tag-as na kay mga building. Sa building! Paghilong sa boy. Matuwa tagka sa building. Lahat tagsa kahoy. Sprout. Yo, Sprout! Nagpakalimpyong tagakay. Pero yung tira ba? Paro na kayo. Kaya kung tinood mo nga yung tira nga nung nagpagawas mo, basura. Baboy! Nagdara mga buwisit. Nagdadamo gugaw-gaw. Nagdabi hindi pwede manilhig. Buang. Uy, G-Boss! G-Boss! Batas G-Boss. Boss! Bati kayo mo kanta, boss. Sagila. Bigo mata, boss. Tinood na. Bigo mata, boss. Ako na pod! Pero di. Initas mga tao noy. Balik. Initas mga tao noy. Ang kaisog di mapugnan. Ang kaisog di mapugnan. Ako sa! Kinayan limited. Naapoy amo. Pero ganun murang hotel yan. Kaya pareho din sa inyo. Kaya kung magpahipi ka sa gilid, maaan kang parin. Ha? Nanapay. Yawa kay mo speed. Yawa jud kaayo. Pero mabutane og kalit kay naa may Ginoo. May sabi sa kay Ginoo, makabati ka kung magsapot. Ano man? Pakita na ko sa iyo na mga rapper nga bayot. Bayot. Awa pro man buang nga. Kanira Polo, pasikat rani taman. Puros mga banga, except di ba? Imong gitira akong kaka! Karon mabukutan ra ka. Sige apilaban bisag amigo ta gitira nimo akong kaka saput-saputan ti ka. Oo, anya sa. Asa tong kusog kayo manghagit niya kuwangan pangkakurso. Manung ka na akong sumbagay ay sige istorya. Buhata largo. Pero balikon akong gistorya nako ganina kalit kay nikalit lang kog ka-hype bay. Say man good. Tao niya pakoy-kahoy kay tungod sa iyang ibay. Kabaw kung kay gusto pamatud-an og isulti nimo dira. Ang ilang gibutang dito sa poster awa pamakyo klarong kay na insulto ang gara. Freestyle na! Kay init kay mga tao. Ang kaisog di mapugnan. Daghang kursong di pang sulti pero layo sa binuhatan. Lihok nga sa kuldagan, isog rag kauban. Uplok ka ginikanan! Yung tinuuto. Kaya si tanaw nimo. Lindot akong punchline. Bati kay kagnaw! Tinood. Baho kay kagbaute! Baho ka na! Hindi na, ikutan niya. Katubangan niya. Joke, bra. Kanay si Bisiman. Si Bisiman nanong og sumbagay. Ato pas Lapu-Lapu nanong og sumbagay ni El Shaddai. Pagabot sa Lapu-Lapu, yayay wani sukol. Pero okay na, battle rap ra na. Para sa battle rap, manong og sumbagay, para astig og fame. Iguman sa duha, pa-picture lang ko ninyo, sabay post, salamat idol, nice game. Kakapuin na sa istorya ay dugay mahuman! Sumbagay natin nyo, tabang mo tanan! Bilang no. Kasi masilok ng mga gago. Abi sila nahadlok ko sa syudad do, laag og merkado. Kay inyong kaisog, wa ko'y paki. Kay og tinuod yun nahadlok ko nimo sa syudad karon di ko mo are. Fuck you bitch, sige isulti na tanan about sa imong iba. Ikaw na nagpakatag o pakauwa wato kay ikaw ra pinsulti. Bye. Boy,
Hoy, wag pa minauman. Wag minauman. Kami na! Okay na mo, duha na ta. Okay na mo. Kailangan niyo. Una na ako pa maman. Ay sa, una. Tao ba to? Dili. Tao ka ba to? Dili na. Kuyo ka niyang tunto, kugihan kayo. Sa'yo pa sa buntag, mangita na siya po. Ikot to, paluak. Nindot ka siya lifestyle. Bawin kayang giatay. Tanawa ilang mga dagway, murag pirmi nagabangkay. Sinigami nga halog na. Oh, sugot ka na si Day. Ato di tiguwang nimo, tawgon ka adik. Mamatay ka, adik na siya. Bisan asa ka mo ato, adik na siya. Kana si CD, adik na siya. Sugot ka lang, tungod kamatay nimo, adik ra ka. Sa sige grab nimo imong na-achieve, adik ra ka. CD, adik ra ka. Kani si Rasta. Kani si CD, nakijam ni Rasta. Maong ni mata, maong ni Rednax ang mata ni Bayway. Gino. Sa. Hoy, Ako ispit ako last. Ang sa to. Kani Rapolo, puro pasikat ra ni taman. Pero banga ni sila, except ni Van. Van lang sa kalam. Pero sa kung bara karon kamo mahuwasan. Tawag ako si Digars, kay di mo kadawag na ako bisag tabang pa mong Tarzan. Nagpakalimpyo bang tagakay? Pero baho ra kay muktira. Kay kung tinuod mo nga limpyo, anong nagpaggawas mo og basura? Nanapas jam, asas jam. Di ko mo jam mo ni. Kay kung agi ni kasada maglingo-lingo ang duha ka mata. Oy, dakuno nun dyan. Klaro na kayo. Di bay, para na ako gara yung kayong whiskey say. Sige, tirahan na kay mahadlo ko. Kasi nandiyan pa nga kayo sila CD kanina. Kay gara kay niyang whiskey kay napildira ko silang garaon nga player. Swerte ra kay kong buang nga naabtan ko sa kong tapol. Labad pa kaya kung o atong panahon na sa kadaghan lagi og hasol. Karon tagaan tamog sampol. Simple ra nga ang goal. Nga nabuak sa bag inyong player nga nidako na ron ang error. Mo, sparring natin yung luwas. Ayaw, kay Baturap naman eh. Migo din ako sila, Baturap. Pero bay. Napaka. Wala na. Ana ra managot. Wa ko ni Ari si Sprout do o sa Rapolo para mambulabog. Shout out sa kumigo bisiman, ni Ari ra ko para manungog. Hoy, animal! Ako sa Kani yung tanan, kung sa tanaw niyo mga magbasila sa siluwatan. Kanin yung tanan, kung sa tanaw niyo mga magbasila sa siluwatan, pues may baon tamutan ni sila dagdag sa ngalipatakan. Ang tinuod nga mga maayo sa Sprout yung nagikan. Mana. Isaw kay buang! Puro sa tabi! Kay kabang di iban mo sukol si Bisiman ako! Itabi! Marcos! Naglapo-lapo mga bugo! Hoy, animal! Nabuwang na ka! Kung sa'y tabang mo tanan, tabang ko usa! Papakandi ko asa man itong taga-buhol! Crazy Rap! Imong ipugos! Tanawan na imong Crazy Rap o pangani mo! Buang nga iputos! Ikaw! Di mo ako isagit-sagitan? Fuck you! Kaya ba akong gasando kayo mo sila nagbilin sa barko? Naginom ka, Sting! Inom mo ni siya, Sting! Kaya pala ko sa lason, adako ni mong amaw! Kaya ba akong ano kang niinom mo'y? Klaro anang giuhaw! Attention time eh. What's up, Barnax? Imong liog na ay kanal. Atat kaanyo makigbatin sa ako apan sa pagpalagi mo sukol ang animal. Gusto ka o pisikal? Nga literal?
Kung man sa battle, pwede man. Kung sa isogra sa internet, sa man pagkitay ko man. Isa mo sa inyo, direpiso ang mga buko. Kapanunggan. Mani maunalakan ang mga dudong. Oo, yahok, Clown! Minteryo ni Dong, ari mo ilubong. Ako nasaan? Nasa Torapulo. Padong mo rin. Gibalik pa nila akong issue. Buwang mataka mo mong pasangil. Ganun naglisod ng lumupon. Papato niyo yung Maxim. Okay, round 1 na mo! O karon, biis kinasad ang mangkasi diri. 5 ka 5 versus 5 sa ato pa bay 5 ka adik na diri. Wala po ta? O mao na ni nabuang ni Lexi. Lord! Oros Lexi. buang-buang. Oy. O kari sa tagakay. Sakto sad kay muuli mo rong piang. O bilid ko aning Sprout. Kay 5 ka mong uloy na kuuban. El Shaddai kung tinuod kang Ginoo ka, tambali ang mga bunis sa imong mga kauban. Maupay! Musta? Balita ko sa inyong liga. Ika'y pinaka-hype. Daghan daw niyag ni Idol. O daghan sad ni like. Pero giunay ilang organizer. Kikikapoy na daw siya hype. Mang wala siya kagwanta. Gikawat na lang niya ang bike. El Shaddai! El Shaddai, pasabot, God Almighty. Ikaw, Almighty God? Oh my God! Nakagamay, Brad. Resulta na sa dili matulog. Uway, sad. Nya, masabot mo, yung nandag sa tong Ginoo. Dili! Mura kag uji sa kulto. Atap na lang bigaan before mo pas lang sa ingunan eh. Palamang kamang kapag kasa na mo madungog dire. Mga sek na metalismo habis ibisto ay pisa Kristo iplis. Mga sek na metalismo habis ibisto ay pisa Kristo iplis iprisko kay masterpiece to maong alisto igso sa templo namo. Unya na amo ato. Or basin mo hirit pa ka. Hoy, crazy di na magsilbi imong hirit kay napildi na ka! Kaya manungog mo katik-adik kay lagi na daw may rasta. Inyong sungog di mo gana. Inyong sungog di mo gana. Dili solid inyong bara. Sa among sumbag mo mabungi kay masulit among tama. O karon, kani akong tira sakit punis gilubot nga way lawayay. Kaning mga taga-Bohol, nagkas-kasan ni pliti ni mga manatay. Nganong nagpadaman ni mga tindiro o kalamay. May pa ang tagakay. Na sila'y Jibos nga murag si Pibos nga nay gamay. Ari! Balik na punta diri sa Sprout Production. Pagtirag mga MC bay. Nindutan ninyog liga sa. Mga bogo may ni-multiply. Pwes di jud mo kamahay. Samot nagdi mo ka deny nga niubos ang pagtanaw sa inyong liga pag champion na ni El Shaddai. Pagtira mga anak nagagliwat. Kay naglugos pud mong utong. Kadagawas puro patay maong diretso pud lubong. Ang kabugo na nakod. Dinay ka, dinay purbida. May rapong ako sa Sprout ni Turok. Pinakahinay na nga liga! Neps! Mao nang usban ang pangalan nimo. Kay dili ka balaan migo, gikan ka sa langit. Holy shit, tain San Pedro. Pailang pahong na ay saltek, pwede ka mahimong santo dong, walay atek, basig i-approve na sa taga-Batikan, matik, pwede rin siyang tawag kong Viva Senior Sandayon! Atros sa mga adik! Kinaamo sa trap zone ka. Kinaamo sa trap zone ka. Kakdong mga rifle, ano mo rifle. Bra, tata, bang-bang, ano ba suda mo karatol? Ako si kamatay nga dala sa kasulatan na poso ng kutos mo sokol, mauni sila. Mga bugo nga, takara buga, bulala ko ang kainip ang pinsalas mo to nga. Palapuan akong gahi kay gatoon ni sila. Nabati ko sang kahit ipadulong-dong gabi nila!
Bay, ay mo bang lingkod ni baro mo bay kay hatag na akong ninyong duha baro be. Doktor ang diabetes, Brad. Ari, tas tagakay. Unlimited og amo, kabaw ko mauna inyong gi-expect nga amo adaw makitaan. Diha kamo wala masipyat kay karon kami ang hitman. Kamo tanan maigaan kay unlimited na gud og amo o amo adin pangpighan. Asa man si Kiji? Maoni? Wa ka mauwaw? Naabot lang ka sa flip-top sa kabugo, di matabang? Kay tanaw na ko nimo, pildihon ra kag amang. Manang, okay ra ko nga tawag adik. Ang importante kay pagsik. Bugyo panchita. Og sabi ni Uncle, Adik lang ang tatalo sa adik. o asa si EJC? Hoy, mubangga ka sa Drag Lord? Buang magpa-audition pa ka look-alike ni Bandol? Oy, tambok. Cute sa imong batok. Unsa na, chocolate o lapok na ni batok? Sakto mo bay. Pero murag nalipat pud ko gamay. Nalimot kong napay-usa na pamailigang tagakay. Nagtinabangay silag saka. Pero si J-Boss ang niagat. Nagliso siya hawid sa lima. Maong diretso mo katagat. Nga, kaya pa. May hinaning nga estilo pang pilyo nga asta. Basta rasta, balibag inyong kag inigansa. Kaysa ha? Ang pas, kamandag, pas, panina mo pagharas, pas, tinano mo pagharas, pas, tinaliho paghari, pas. Pampas mo ni gamit! Maotong paspas sa mga abog nga nadiare. Paspas o among gibalik-balik. Ang paspas kay basig nakalimtan ninyo ang gahapon nga ni Age maong ga paspas kay ga paspas nga mo champion mi og balik. Maaning sa aning panamin sa halimaw sa ining aning pating sarap ting maling-maning inyong tapat kinikiling kining inyo patakag suwat kamo dire gamitan mo sayon nga suwat Unyapin! Kung sama mo ni Sarapin! Katong nagdagkot silyon kay nangasin. Mauna! Ambisyo may giuna! Total hili ka o branded dapat imong pangaan kay Pin! Uma! Inana mo kahinay. Kinahanglan pa managan aron ingnon nga kusog. Pero bisag sa lima-lima wag gihapon mo'y dungog. Tagsa-tagsa unta ni gipos aron di nakatingog murag bitin nga nilikos kay usahon na mugtukod. Maungban! Maungban! Ay kung ipariya sa uban! Kay! Ako hero nga walay antay mong sa duwa pirmining ban! Kay pamatay ni akong bara karon makita ka nga baan kay mura ni si Ichigo sa 1,000 years ibang level la akong ban kay! Sugat ay sugat. kay kanang inyong kabugat paminaw ra na paminaw lang sa akong paminaw wala pamamakahanig sa inyo Kay kanang inyong kabugat, paminaw na, paminaw lang sa akong paminaw wala. Pamumakahanig sa gusto ninyong higdaan kami mismo awala sa lugar na ninyo patag igugot inyong kaalam hiato na muskahay kami ang inyong agiya padulo sa sakong hilan. Maong asa naman to inyong mga sumog nga among tapok adik-adik og super saiyan pistine. Sa tora pod nga gitawag mi ninyo og mga science kay nindot amo ang chemistry. Kay white ala bisag Rapolo? Lord! Mao nay angay ninyo timan-an kay kami ang BSK! Kami ang babag sa kalagayan! BSK babos ka na BSK! Para sa kainasan, Lord, naging kang mabuhol, Rapolo sa actin ka lahi. Tingsa mo nung tanan ba, kaya padaot na ito tanan. Grabe, wild kayo.